Kay nagsalig lang sa tubig uwan ang Punta Inganyo Elementary School or Elementary High School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usas sila sa labing apektado nining na sinati karon ng El Nino. Ato sayran ang labing uwahing kahimtang sa maong mga tunghaan. Pinagi sa live report ni Luan Merondina. Bye. Lan kay taud-taud na nga walay agas ang ilang connection sa MCWD o walay kaugalingon usab nga poso ang tunghaan, hinungdan nga apektado kaayo sila ni ining taas-taas nga panahon nga wala makasinati og pag-uwan ang Subo. Naglinya ang mga container sa tubig sa atubangang bahin sa Punta Inganyo High School. Apan pipila lang niini ang may sulod nga tubig. Ug kun may sulod man, wa gani makatunga sa container. Hitsas unta sa mga rainwater catchment ang tunghaan, apan kay pipila ka buwan ng way pag-uwan nga nasinati ang Sugbo, Busa, pulos kini na ughana. Busa migahin ang Punta Inganyo High School ug tag 1,000 ka pesos matag simana nga budget pangpalit og tubig. Ang gahin, gikuha nila gikan sa ilang share sa halin sa kantin. Wa gid siya uwan mo ni ang masudlan namo ang kani, ang duol ra didto kay para sad sa kanang ang host bitaw sa mag-deliver. Mubo raman ang iyahang host. May mga higayon usab nga padadaan sila og libreng tubig gikan sa buhatan ni Kongresista Cindy King-Chan matag padala nila og suwat hangyo. Apan lagi kay dili lang ang barangay Punta Inganyo ang nanginahanglan og tubig kundi lakip na ang ubang mga barangay sa Lapu-Lapu City. Busa dili diha-diha dayon sila mahatdan og tubig bisan gani sa mga pribadong supplier nga ilang gipalitan. Luoy kaayo kay kanang mag-CR ang uban mag-agwanta lang muuli sa balay nga kanang kasi aron kanang hapon na. Pero ang among principal naningkamot gina siya nga way tubig diri maningkamot gina siya nga magpa-refill siya tubig. Bisan ang mga tino gikan sa aircon, ila na usab nga gisawd aron magamit nga panglimpyo sa CR. Ang Punta Inganyo High School adunay 695 ka mga tinun-an. Mas labaw ang panginahanglan sa tubig sa Punta Inganyo Elementary School, kansang student population miabot sa 1,621. Matod ni Dr. Alvin Loremia, master teacher sa Punta Inganyo Elementary School, nga labing apektado ang mga magtutudlo sa kinder o grade 1 kansang mga estudyante at imanunon kaayo sa pag-CR. Mutap mi sa ginikanan nga padalhon og kanang galon, padalhon og sa tubig, or else mangayo na lang sa silingan nga classroom kung naay mga available pa nga tubig. Gani, migahin na sila og 6,000 pesos matag buwan pangpalit og tubig. Hinoon mato ni Dr. Loremia nakatabang ang gipatuman sa DepEd nga adjustment sa oras sa pagtungha sa mga estudyante kay dili na mag-abot ang tanang mga tinunan sa eskwelahan sa samang oras. So, ang tubig nga allocated nga 6,000 every month nga gikan sa MOE na-cater ra gyud gihapon tungod sa number sa mga learners nga ni-attend diri sa eskwelahan. Kay gi-ship man siya into morning and afternoon session. Ang suliran sa panginahanglan sa tubig uwan sa mong tunghaan, posibleng maalibyuhan kung hingpit na nga mamahimong low pressure area ang cloud cluster nga gimonitor karon sa Pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Base sa tropical cyclone threat potential sa Pag-asa, may tsansa kining mamahimong bagyo ug maglandfall sunod simana. Apan may kahigayunan usab kining mo recurve. Hinoon pareho gihapon kining makahatud og mga pag-uwan sunod simana. Kining ato nakita na possible develop na low pressure area na ay low to moderate chance na mahimo kining bagyo o tropical cyclone. If madayon kini, so makahatag kini mga pag-ulan. Lan matud sa Pag-asa, dili gihapon ang ngayang mukumpiyansa tungod kay anaa pa gihapon ang El Nino phenomenon. Busa posible gihapon masinati ang taas nga heat index sa mosunod nga mga adlaw. Lan? Okay na, salamat Luan Merondina.